Hi guys, magandang adlaw natang tanan. Sa karong adlaw day guys, nagpagwapa ko balig 1/4 kay nay nangimbitar na ubanan ko maligog dagat sila. Tagadara pa digagaw na mo. Dari sa babaw kay kuan man. Ika 18 ka tuig sukad namatay ilahang lulo og ilang lulo. Lulo na kay ang nangimbitar na apo naman. So, nananghid mo kong nanay, laay man pud. Daris bay. Sa di pa kumuad to. Di ako sa ubos kay tan ako pitsay kay gabi. Salamat jud kayo sa Ginoo kay ning uwan. Nabisbisan ang mga tanom basag hinay ra nga uwan, at least na bisbisan ang mga tanom. Lami na tanawon ang mga pitsay dari guys na. Basin mo uban. Nagkuan ko jacket, ngani kay arang inita. Di man ta kumauban kay grabing inita lagi. Di kay maikag mapugko. Ning nang galig adto ko no mamahaw, di mo ko ni adto kay wow daghan siguro pa itaw. Di dugay-dugay na pugko maka laag sa dagat. Nanghid man pugkong nanay tatay. Da guys lago na pitsay basiganan tos atibi kimutan mo ingana. Ang tagaan. Ninja guys, kay siliksi kay Mito pa man kuno mo uli. Silang tiri to pamasloon sila gidas. Katong nag-invite nila. Ako sino gibugas gali ko. Ako lipay-lipay sa pukog bali 1/4. Naanap yung mga bash danin da bahala ng mga bashir. Ag si Ate Julie gabi sa ratong orasan na nawag ni nanay kay si CJ lagi nawa. Hindi mo to apil pos na nagkahilak gabi Ikaw di naging mag-uul salig res Ginoo. Salamat pos Ginoo kay nauli naman po si gabi Kani laging may problema. Kanang gusto gusto siguro po ni si jarang mag inusara arong makaliptag mga kasakit. Mura po na ba charot. Bitaw karon guys, mo laag sa ko. Kuning laag gabi duha na kagabi kuning laag kay sila nanay raman put ramandari. Ya. Ato ko guys. Takita ra ta tus dagat kay grabe ra bang inita ron. Bye guys. Marlon na. Hi guys, padung hapon natang tanan. Nauli na day ko guys. Kajungit na. Gikan ko katong nangaligog dagat. Grabe gnaong na aron puha kay grabe inita ganina. Nawa jud pagsakit sa kalikuran naka samsam. Pero grabe inita pa dyan. Karon guys, kada hapon man jud ko mamukbo. Magbubo na pud ko kay looy kaadyo og di mabubuan. Kay gabi hinay ra tong buwak. Hinay ra tong uwana buwaka. Hinay ra tong uwana gabi wara katagsot. Karon bubuan na pud na. Bubo ko guys. Marami-lamian nagbuwak sa kuano, basta siling bubuan. Ah? Wa na itukos.
Panday, o panday mo na pang kubkuba ng kwan panda. Ari ko pizza eh. Yan sa maring dari kisangit. Sorry. Murag bye-bye silang kam. Ano ka na? Nagayod.
Naa. Naa. Gamay. Ay order na. Hani tanong dani melon? Patay glamok. Paman ko bubo guys. Damay suman di sa limina na gikan ni Ate Monica. Ate Flordelisa. Pitundan. Gutom ko. Gutas di gito ni matutag dagat. Kanta guys. Isda tayo namin ng radio. Wah, hajik niya mo. Ang kalay? Ang ka? Maghakbat ka kalay? Huday? Naghakbat ka na pa? Suman. Kantag suman guys. Hindi. Kilik si Caro, nag-inom ba ito vitamins? Makalimot ba ito? Matabangan ko, parang ako mga utang mo. Nakabayad-bayad sa utang ko, pwede ipinakukuan. Marong kong duha ron. Duha ang narot. Hindi ah. Isig malauman niya. Kang kasi ma'am? Di, isa. Ano ma'am? Isa. Uy, lamig ni kay deket-deket. Lamok. Medikit. Kung ikanan makadungog, Dalag lamok. isang kaginagmay na inintabang, dapon na kayo. Basta di, lamok di. Lamok, deket ah. Dapat din piling lamok sa isa. Hambak ko. Naghaling mo ko sa Kulurus, abos. Nung aglamok. Sa lugo, nagadapak na anak daw dito. Naman, katasan ko guys. Naambod nga, wala to, nakamanito, kamagkabag pa yung taon po, nilaliwan, ang niyampan na, Bugas na na, skilay. Aglamok. Mara ni ang blagas, kay manira sa mga bintana. Kay aglamok. Mord kabok kadak ah. Salamat kadto nindot guys sa waysawang pagtanaw sa mga vlog. Daghan kayo salamat o God bless ninyong tanan amping kanunay kasama mo karon. Bye guys. 5-5.